Adto ko sa ilang parinikyong. Pare, kumusta? Ako direk kabuangon ko sa problema. Unsa may problema nimo, pre? Wala na ko'y balay, di na ko matug sa gawas. Palayas ko sa akong asawa kay di ko pangatag ng video. Mo ding napangag ka kay kuwatan day kag mantindi di. Ba nagpalayasan kay malami mo kay mantindi. Pasudla ko sa tarbuan di kay wa na ko'y kwarta. Ano problema na? Kasi katrabaho ka. Pila di edad nimo, di mo ka kamo istorya. Di mo kakalito kay kaon mura mo kagakaw tae. Saba diray bugal-bugal na nimo pangaga kay. Oo, atin ka sa trabaho na to. Anak, anak, li. Anak, anak, anak. Trabaho, pre. Ika-drive na to. Nadikit ra ka, pobre nimo. Na, ang, pit unsi ka. Asa yung tra, katayaon, anak. Kita na kung ni. Batimbang tani kay makainom tag kulapot. Nakalahubog ni mga di na mga kontrak. Di araw bag ni. Bakit ani di mo kong driver ni? Mura mo sakyanan sa kumpay. Kana, drive ko kay wala ka na ko. Isa ka diyon, larga na ko. Na. Darag sa kaya mag-create ng itlog. Oh, ra. Para. Taro ka drive dira, mabong kanimo. Siguro ni mabong gud karon. Lili, lili, pre, bangga ta na ron, pre. Lo, wala kay break, pre, bangga ta sa pre. Si ano ron, pre? Si na, kasi tan. Daan ka lagi ko. Di ka mo drive. Lagi na ko nagdungo. Sorry, pre, diha sa ko, pre.